is your number one pop music station. Your music, news, and information authority. Wala ka nang paminaw sa pinaka-bibo, pinaka-lindot, o pinaka-the best ng radio station sa Lipolog. We are DXAQ-FM 95.9 MHz. Dominating the air with crystal clear power. This is 95.9 Radyo Bisdak Dipolog. Radyo Bisdak Dipolog. Our studio is located at the second floor of the JM Building, Bonifacio Street, Dipolog City. Our transmitter and tower is located at the 3003 steps, Linabo Peak, Sitio La Suerte, Barangay Lugdungan. 24/7, 365 days a year. Nanganaw-kanaw sa kahanginan. Bisan ahagaman. Kini ang 95.9 Radyo Bisdak Dipolog. Bisayang Dako. Paniudto na! Andama na ang mga plato, kutsara, tinidor o mga baso. Kay maniudto ta uban ang atong pinakapaboritong mga awit. Music Bisdak sa paniudto. Music Bisdak sa paniudto. Basta mga hits, back to back, diri sa Bisdak. Sansataway, Y2Pay sa Radyo Bisdak. Radyo Bisdak. Dodong Punga, Dodong Punga. Dodong Punga, Dodong Punga. Sansataway, Y2Pay sa Radyo Bisdak. Sansataway, Y2Pay sa Radyo Bisdak. Dodong Punga. Sa kadaplinan, pasti mo na ay baksan. Mahugini among tinabuhi, o sahay magsukan kami bakit. Mahugini among kalipay, di sa kabuliran. Remix. Panahon kami pun makahantos, sa bisyo di kami mangilus. Pagkalingaw lang iyong tagay, pula po matagpuan. Mahugini among kalipay, pagkalingaw lang iyong tagay, kami lang puhuntang sa tindahan. Mahugini among kalipay, pagkalinaw lang itagan, basta walay away-away. Among kalipay, inikaroon sa kabukiran. Sansataway, Y2Pay sa Radyo Bisdak. Kabong away. Mahugini among kalipay, Radyo Bisdak. Sansada, inyong mga wali na Bisdak sa mga radyo. Radyo Bisdak, Sansataway, Y2Pay sa Radyo Bisdak.
Bisag di Polog. Oras mga Bisag sa programa na Bisag sa Panuto alas 11:04 na sa Kautuhan. Welcome sa itong tulumanan Bisag sa Panuto uban sa mga Dusay. Sa naman pangkalaan, Dudong Pungga. At mga Bisag, marami ko niyo ang tutalaw ng tagna sa kapunan na pinagi sa paghandot sa mga manindot nga mga musika nga mo'y makapakiay sa inyong mga sampot ya. Kaming utos sa tanan. Labi na mga Bisay na masuking di paminaw kinatibuk ang probinsya. Aning Sambonga del Norte mga kasikbit nga probinsya. Kasikbit ka isla sa Kabisayan Kutob sa Mabot. Sa naglagapat ka signal sa 95.9 Radyo Bisag Dipolog. Ayaw mo to. Okay mga Bisag. Malmali ko niyo, samtang pwede po mong magkapanangat sa inyong mga mensahe, yung mga greetings. Pinagi sa pag-text, magtawag sa tumalinya 0912-0282-363, 0912-0288-654, 0926-775-7942, mga Bisag Tamtam. Nakalag kita karon sa itong official Facebook account, Dudong Pungga. Ay, salamat kayo sa mga viewers, kinagabiyo ka lang. Kay good morning niyong tanan, may unto niyong tanan niya. Tanan mga nang digamo karon para sila mga paliunta. Ay, unta! Asun ko kaulaw kay naglangkaw si manager. Ulaw kay ko lantaw si manager sa 8827 Radyo Bisag Apel. Mga Bisag, mayong paglili ni mo niya manager. Action niya ko kaulaw. Action ko kaulaw kay lantaw si manager. Walay lain nga guwapa nga manager sa Radyo Bisag Dipolog. Madam Christy Garingco Basadra. Ay, Brad, mayong maunto agad ang sabot, Brad. Magnegosyo na lang ka, Brad. Magnegosyo na lang taan Brad. Brad, buy lige. May man ka diha, kisakto mang kagkuan. Naman imong kuya diha. Ako diri, antos intaw sa tumang kapitos o kakabos. Okay, mga Bisag, alas 11:07 na dyan kinimang programa ito kiniyo sa Primas in the Herbal Supplement. Ang Primas in the Herbal Supplement, mga Bisag, nindot kayo gamiton. Nabi na kung aduna kay mga balatian diha. Sama sa mga bukol-bukol, mga tumor, cis malignans mong kalwasan. Sumari ka na, hindi ka na o Primas in the Herbal Supplement. Ang Primas in the Herbal Supplement, mga Bisag, available na sa itong mga outlets. Dili sa Sibianan, available ang Prima. Ingon man sa may Prewars Pharmacy, sa may kinini ang Siri Pharmacy, sa may Dipolog Lourdes Pharmacy, ingon man sa may Katipunan, sa may Midgar Pharmacy, available ang Primas in the Herbal Supplement. Alas 11:08 na yan sa Kautuhan, mga Bisag. Paling ko nung kung tubag ariday be. Kagit lang ha. Kapalag kong tubag alas 11:08 na yan sa Kautuhan. Usmula ko para sa inyo mag-greetings. Dedication live. Wala pwede ka mong-text mo tawag sa tumalinya 0912-0282-363, 0912-0288-654, 0926-775-7942, mga Bisang. Hi, DJ request kong song Sibid's Love is Me, Kat Kat from Mutya. Thank you so much, mga Kat Kat. Ay! Si Brandon Lee. Kaming unto ni mo dia. Brand. Ay, may unto ni Brandon Lee. Nakabiho ka maulaw. Naulaw, may pay wala ko mag-live. Naulaw kay ko ay na taga-April gakuan nagminsahe. Nag-live. Ulaw kong aksyon. Okay, mga Bisag, hello dong Pungga, great lang ko. Happy birthday sa akong uyuan diya sa Matam nga si Danilo Gumalal. Happy birthday pa. Walay litson diha. Kikikan nilini Gumalal Alkisa. Thank you so much. Ay, naulaw kay ko. Good morning, happy man kayo.
gikan ni Mama Christy Garingco masag ang atong pinalangga nga station manager sa may 88.7 Radio Star Titan. Kamato apo kayo mga stream dire sa ilis din ang imuha. Saan mag-ilis ka? Wala may internet connection dire. Gidaog-daog mo. Ganun tabi kas linya mabisag. Hulog-hulog niya itong cellphone na rin mabisag. Action dagwan. Thank you so much to Junix. Sa may Merkado Publiko. Hi, good morning. Dito ko sa usap. Nagaluto gikan ni Michelle Basaya. Thank you so much. Kamatod pa doon pungat. Regards ko anang imong nagtindog. Nga perting gahia. Nabuhok. Ginoo ka. Kaya interesan nyo ako. Kimatod pa rin magbisag. Hi, good morning DJ Dong Bunga. Hapit ko limit. Limot please. Congrats para sa akong specialist akong Papa Paulino Pactol. Happy birthday Papa. Diya sa may San Miguel po lang ko. Dagang salamat. DJ from Inday sa may Kauluhang Manila. Alas 11 na yan sa kautuhan dito tabigas niya mabisag ato hatagan o pagdagan action ko ka kandala libo lagi ka DJ libo din pista na ko niya alas 11 na yan atong handusan mga bisag unang tawag atong hatagan o pagdagan mga bisag. Hello may unta. Ay, may ngunta, kisa man eh. Kisa ni si? Asa na tanawag? Ha? Tuburan Katipunan. Okay, so tuwing ka ganinyo niya. Maglit ka, sige padayan. Okay, salamat. Dagang salamat. Ay, may papaminaw ni DJ Mike, may pag-abot ni DJ Mike. Wapo kayo. Wapo kayo, walay lumpeng. Ninyo uno, narbakuno ne. DJ Mike, may unta. May unto ni mo diha. Ganito pikas linya, hello, may unta. Hello. Ay, kisa man eh. Kaya sa tuwing ka ganyan niya, mag-late ka? Sige, padayan. Okay, salamat. Ay, may papaminaw dede sa itong transmitter site, sa itong tower, mga kabisa. Ang kontrata ni Uncle, ni Auntie Silya, ni Maylin, ni Monkey Boy, may uto yung tanan niya. Okay, pa-shout out ko sa kong kauban, DJ Pons. Hi to Tiban, ni Rikwa. Nirikwa Jimboy, Rosalina, Sidra, Uban. Uban ba, thank you, happy Friday to all. Di po kamatod pa, Idong Ponggak, maing unto niya. Tanan-tanan sa utatanan ko sa Manawe, Pamilya Bisano, Pamilya. Pamilya o sa tanang pamilyang nga naminaw, thanks DJ Gika ni Shell. Sa may Linabo, Pik. Kamatod pa, regards, alam ko sa buhok nga makatunok. Makatunok dyan. Makatunok dyan ang buhuka. Ay, may mapaminaw, may bagyo diyan ni Brad Bernie Dumanigo. Brad, may muto ni mo diha. Gwapo kayong tao, gwapo kaya. Brad Bernie Dumanigo. May muto ni mo diha. Sa Proxime, Proxime, may muto. Proxime family, may muto yung tanan niya. Kanang mga naminaw karan,
sa programang Bislag sa Minuto, mayong unta, mayong pagdigama sa tanang mga atong suking din paminamatong na rin mga Bislag, hayong pangag, pagtinunto mo ba? Ay kung magpagtinunto diha, ganun daw kung hindi ko niyog dong pangag, pangag na ikaw nga dili man. Dili biya ko pangag, kulang nag ulong ka mo di ako ipon. Hay, nung punggag, pag-greet lang ko sa akong mga pamilya, labi na sa akong sila mama o papa diya sa Dinsangaan, sa mga Sugabo family. From Dindin, Sugabo, o sa tanang youth, diri sa Diwan, o Dinsangaan. Okay, salamat, gikan diha sa may kuan. Alas 11:15 na yun sa kautuan mga Bislag laing bigaw sa programang Bislag sa Baliyutoban sa Andusay sa namang pagkalaay way pagluwad dudong pungga. Pangarap ko Mix Club DJ. Music Bisdak sa Paniuto. Back to back ang mga paborito. Radio Bisdak. Atay ako, men. Atay ako, men. Atay ako, men. Uy, sa balay, kung di mo gusto mamatay, bahala na laay, ilang pa magmahay, wala na'y kaulay, mangutulak ka mong daigay, okay manibay, mapahimsok sa lakay. Music Bisdak sa Paniuto. Back to back ang mga paborito. Saksatabay. Watch the minds sa Radio Bisdak. Laso si nanay kay nagtagay si tatay, ang ayudas barangay ibay nuan lupay nuay, ang uli niya sa balay, nagpakay si tatay, katulog ka nanay, imuya iyang lakay.
Bistak sa paniunto. Back to back ang mga paborito. Saya Gomez. Saya Gomez. DJ Ray and Mars. Sa balay kung di mo gusto mamatay, bahala na bigla ay biglang tamagmahay. Wala na'y kaulay, mangutlo lang ka mong gaybay. Sa tabay, Radyo Bistak. Saya Gomez. Music Bistak sa paniunto. Back to back ang mga paborito. Radyo Bistak. Laso si nanay kay nagtagay si tatay. Ang ayudas barangay ibayuan mo panuay. Uli na sa balay nagpahay si tatay. Katulog ka tatay, giluya iyang lakay. Ataya Gomez. Ataya Gomez. Radyo Bistak. Banda Radyo Bisag di Polang Oras mga kabisag sa programa Bisag sa Paniunto alas 11:22 na yan. Inyong nabati mga kabisag atay nga kumid. Ikaw kumida kaga hatag nga problema sa kalibutan. Sana all. Ang mga bisag, parang kung namin mga kabisag sa programang Bisag sa Paniutuan sa mga dusay sa namang panagalaan, yun ang pungga. Pasensya na kayo mga kabisag, may action kong pasalipod gamay. Nakoy, gitago-taguan nga dili ko gusto makit-anin niya. Pero usa na ka buok ang akong ikapanhinambog ninyo. Kotob sa mga galantaw karon gabyo. Usa na ka buok ining kadako sa akong buna. Kabalo na mo unsa na. Kay maton pa mga bisag kung babae dako og buna, alams na. Pero kung lalaki dako og buna, aw. Pat ganun. Ay, may mapaminaw ni Ma'am Risa Bugo niha. May bagyo, Mama, may nga uto ni Wantana niha. Aga, di dyan lang ko niya sa Kulwan, San Francisco City, Osminya. Asa kung lulaw. Diya, nga gimingaw na dyan ko nila. Kayot lang asa na nila, peta. Diya, gimingaw na dyan ko nila, great na lang burkos. Ako, kuya. Aga nagtrabaho niya sa may Simor, Ripolog City, nga si Pinante Umandama. Aga, great na lang po sa kung saan na birthday karan. Salamat sa pagmasa niya na great si Rinante Umandam dari sa may Pasay City. Okay, ligan sa lang kunin mo ng pungga ka, kita na dyan kunin mo. Gusto mo kita ni mo buna? Okay, salamat kayo sa mga viewers. Ubay-ubay na mga viewers, mga bisag. Dagan-dagan na yung mga viewers. Silpi-silpi lang daan eh. Okay, salamat kayo sa mga viewers. Nagka-view ka rin. Hello sir, good morning. Gikan ni Risa Bugo. May auto ni mo niya, ma'am. Kamatag ba, great lang ko. Hibuni pamilya o tos tumban pamilya. Okay, thank you so much to Grace Alay. Dito great lang ko ni Jubel pamilya, Tumugon pamilya, o Sumalansag pamilya. Sa may labagan, Barangay Batam, Kanibuna. Tapos for Rick Dewing from Tagig. Okay, may uto niyo tanan sa may Tagig. Okay, Idol, may mundag, di ka ni Ronald Baldas. Okay, regards lang ko regards lang ko sa mga song imong regards sa kanya may uge Sugamo Rizal, di ka ni Sugamo Rizal sa tatlo na daw sa doon ako
sa Kapitan sa San Pedro, Dapitan na. City Uncle Ceros Alipuyo. Thank you so much. Red Merlin. Thank you so much. Pa-shout out, idol. Gikan ni Magincio Alcopiano. Salamat kayo sa mga viewers. Kaya ka-view karaan. Salamat kayo. Mayong uto yung tanan niya. Hello, ayong uto ng punggak. Rigas lang ko ng buhok ni mo. Nga murag tuyong. Kanang laki nga dako ubo na alams na. Kabalo na ka man? Mo man ay ingon nila. Basta, babae nga dako ubo na. Tagna ako na mga babae diha. Isa man ang mga babae diha gawa. Kanang babae nga dako ubo na, alams na. Pero ang lalaki galing nga dako ubo na, amot lang. Mulay wala ako kabaluan na, tagnaan na lang na ninyo. Shout out po idol, di ka ni EJ Gahitila Sakal. Okay, thank you so much. Okay, dito na pikas niya ito, hatagan na magtaga ni Loma yung udo. Ay, may udo, kisa mo ni. Asan mo tanawag? Okay, mag-rate ka, padayon. Okay, salamat. Okay, salamat. Okay, hello idol, punggak. May nguto ayos man kayo hairstyle. Gikan Ali Rose Gomez Dagayluan. Okay, thank you so much. Okay, matod pa. Pa-shout out sa akong pamilya, sir, sa Ulingan, Luwagi Pamilya from Manila. Okay, thank you so much. Pa-shout out idol, thanks. Gikan ni Jeffrey Ladana. Okay, may nguto niyo tanan niha. Okay, salamat kayo sa bisdak sa paniud ko. Okay, lo, dong punggak. Regards ko ni Buni B nga naminaw karan. Regards ko ni Buni B nga naminaw karan. Gikan ni Junex punggak. Ay, Brad, may yung uto ni mo niya. Okay, Junex punggak. Thank you so much for viewing. Shout out na lang dia, sir. Thanks. Sige, tapon ang muna. Kana nga ako muna, mora na'y akong pambato. Usa ka lang tawa ninyo, kabalo na mo unsa nang dakog muna. Pagkalapara. Okay, bato pa rin mga bisag. May uto, may buntag. Shoutout ko sa tanan, mga unsa na buutan nga teacher. Buutan nga teacher o maniag o masipag sa principal si Dr. Gerald Gina Tindugan sa Maray Upper Vicayas Integrated School. Okay, thank you so much. Gikan din sa may Upper Vicayas Integrated School. Kadali tapikas linya mabisa kilo may udto. May udto kisa mani. Mag-rate ka, padayan. Okay, salamat. Okay, dagang salamat. Matod pa din yung mag-ibisag. Hello dong, downgrade lang ko sa akong mama dito sa Bay Pimagas, Liling Sumayong, Angel, Rina, Jinilin, ang great Mikmik from Torno. Okay, salamat yung mga Mikmik. Okay, salamat. Okay, matod pa din yung mag-ibisag at hatagan na patagada. I'm Unto Paul, shout out sa akong sir. Nga nagigayig na o nila ni Rina Lalaban Jinilin Kanyas o sa akong mama Sani Papa Abel Diginal Kanara, salamat ikan ni Tonya. Okay, salamat mo na Tonya. May uto ni mo na Tonya.
Kadiri tapi kas linya mga bisag atong hatagan o pagtagan. Asam kong ubang hotline ani, nangawala man. Matod pa. Atong hatagan o pagtagan ba yung buntag ng punggak, pwede ko mag-ret o Sophia Pacho o sa B-Radio Family Nora Jimmy Juni G. Ross. Jilka, greetings coming from Laning sa Kamandag, Lasisi Kihor. Okay, salamat. Ikan na sa may Kamandag, Lasisi Kihor. Okay, matod pa din mga kabisla, katotagan o pagtagan, ay doon, pwede ko mugret. Lang ko sa mga taga Cebuana, labaw na sa akong kras niya, nga si Ani Apaw. Salamat itigika ni Benz Amba Chio. Okay, salamat. Taga Cebuana. May gusto yung tanan niya sa may tara. Ay! Mga kabisla, alas 11:32 na yun. Sa kauntuhon mga kabisla. Kita na sabi kas linya, hello, may punto. Hello, kisa ni. Oy, nagkinuo ko. Nawala man. Ay. Okay, mga bisag. Dito tapi kas linya, mga bisag, atong hatagan o pagtagada. Kamatod pa, ayong pong, glitan ko. Okay, balik na siya. Okay, sa tanang mga viewers karan, may uto yung tanan niya. Okay. Hello, may uto. Ay, may uto ni mo diha. Okay, sino yung klager niyo diha? Padayan. Okay, salamat. Gikan na sa may inansagan kampalanas la sisikihor. May uto yung tanan diha. Kamatod pa din magbisa katulatagan o pagdagan. Hello, DJ Pongs. Mayong morning. Salamat kayo, DJ Pongs. Nakita niyo na nako imong live. Kung gwapo DJ Pongs sa South Timandya sa may baybay bukana aper rasa ruas labi na sa mga Batalan family. Batalan family. Sinawala man yung ubanaan eh. Okay. Di naman mabasa. Di tulugay ko kabasa. Thank you so much to Jeffrey Ladara. Pa-shout out. Idol de sa ako. Sony, kauban. Guard sa Lanbang, pati na si Vicente Udunga, idol. Okay, salamat. Okay, kajutan ha kay nawala man tong ako ang monitor dire. Okay, dara di ay. Okay, mata pa diri mga bisag atong hatagan og pagtagada. Okay. Kamata pa din mga bisag. Ay, thank you so much to President Mark Evans nga nagkabiyo karon. May uto diya dudong pungga kanilang kusong bana nga nag-work nga si Ruel Alcoriza di pagkiplia ng song Iibigin Ko Ikaw, dedicated for my husband Ismian El Camel from Baaw, Dapitan City. Okay, salamat. Ato pa may uto diya dudong pungga ka. Great lang ko sa banda nga nag-work. Okay, balik na siya. Pikas din niya may unta. Kamata ba din mga bisag? Kausahan lang ito ni Ogsen. Ayaw ka naghana Ogsen pa. Maluoy mo na ka. Ako rin usa dire. Mga bisag. Alas 11:36 na yun sa kautuan. Laing lingaw.
sa'yo'y nakapit ka. Umayak larang ko, sa'yo'y libang ko. Ikaw ang kakulugan ng salitang buhay ko. Ang tanging hiling, puso iyong hingin. Ang babaeng marikit ay mamasakit. Lahat hakamakit, magwawala ng akin. Maligid at langit ko, ang bigay ng kulay sa aking mundo. Sagsasabay, Y2Y sa Radyo Pista. Radyo Pista. Sagsasabay, Y2Y sa Radyo Pista. This is the mix of DJ Johnny. Magsayaw, makihanaw, o pulang mas party mix club DJ. Bisag di Polos, oras mga bisag sa programa bisag sa panuto alas 11:45 na yan. Ayan kamang namin ang mga bisag sa radyo bisag di Polos kuban sa mga dusay sa namang panagkalaay dudong ponggaga. Ang kamang bisag itong dusan kini mga minsay dari dong poms may kuto. Aglit ako sa akong mga sakop gagama og pana. Si Bawinga, Nunoy Dagpina, Nunoy Daki o kuban sa iyang asawa. Nga garipat og panag sa ako pong asawa dong si Piuida. Salamat dong request kong song dong Chacha. Okay, salamat. Kay may utoy nyo sihal
Konsyal Uida mga bisag sa may Mapang Rizal, may uto yung tanan diya sihal. Sa tanan mga naminaw karon diya yung mga sakop diya may uto. O kanilit maglangay dito tapika sa linya mga bisag ato tagan o pagtagan. Aga atong handusan kini mga minsay nga gibrangat diri sa tong tulo manahon na. Matod pa diri mga bisag atong hatagan o pagtagan alas 11:46 na Johanna. Aga matod pa diri mga bisag atong hatagan o pagtagan DJ mo gritang ko sa kung mahal. Nga uyab si Luida Ganduyo na great si Mar Ambay. Gimatod pa dong post request ng gugsong nga manok ka pula si Jimson Katanman pa istorya ni dire sa may talikuran Ruhas. Guriyan dong pong great ko sa uyab sa Katipunan. As DJ Sui Handsome Boy apang bakuyong pinan request gugsong manok nga pula remix. Okay, hi DJ great lang ko ni Mara Marjorie Andasa, it's me Michelle Guminta. Okay, matod pa rin mga bisag. Hi, good noon. Gritang ni Sean Mart, Warina, Gary is John Amparo from Linawaga. Okay, matod pa. Ayong po, rin sa gugsong nga manok nga pula. Okay, matod pa. Ato tagan o pagtagan, rin sa gugsong Hot Mama, gika ni Michelle. Okay, matod pa rin mga bisag. Ato tagan o pagtagan. Kimata di may uto ni mo gritang ko sa kong pagmangkon may kasuwanggay jalay ka Jilisa amusta na kayo dyan mga pamangkin na great jingjing sumayang diri sa may Katipunan. Kadito na pikas niya mga bisag atong hatagan o pagkamay nga uto katuan sa tanan aminaw kaya po sa labi na mga family from Usual. Kimatod pa may uto diya dong punggad din lang ko sumbana nga nag-work nga si Ruel Alcoriza din pakipli ng song iibigin ko ay ikaw. Thank you so much. Kimatod pa din magbisag. Kung pa kimatod pa DJ Gretang ko ni Maripel nga higda o kugsong Matias Swiss Cat times sa pagbasa from Mutya Santo Tomas. Salamat mo dakan. Kadong pungga kadidlang ko ni Lynn Atay sa Bitibot para Mary Ann na pinig sa may Sikihor. Salamat mo da Mary Ann na pinig sa may Sikihor. Matod pa din mga bisag. Ato hatagan o pagtagada. Kabatod pa. DJ wait lang ko. Kinawala. Doon may utang din lang ko sa kumasakop nga gagawag pa. Balik na siya. DJ wait lang ko sa kong Yaya Mimel Salvagan sa kong mga kasin nga sila Chiche Bam Maika Tata Bibong Aisha Ana Oga Abi Oga sa ako doon ka anak sa Pukia Pubiki and Jumari Fleet o sa ako bana nga si Fernan. Tapos DJ greetings from Jinjen. Salamat gika ni Jinjen Tumugon. Kadil tapikas linya mga bisag atong handusan. Dong buga kritang ko sa kong kauban dire sa Minawag. Namunit og plastic na great. At Jure Mandino, salamat sa imong pagbasa, DJ. Randy ni from Baliangaw, Misamis, The Bird. Ang radyo sa Baliangaw. Kasi ni, the best. DJ Randy ni from Baliangaw, Misamis, Occidental. The best ang radyo sa Baliangaw. Kasi the best. Kimatod pa din mga bisag. Good evening, DJ Pong. Good lang ko sa mga Nungkay Family, Barangay Family, Alciso Family. Belated happy birthday kay Banji Nungkay. Salamat, it's me Bibing sa may Ruas Pinyamar. Salamat. Kay Haidong Pongs. Hello pod, hi. Dito tapikas linya mga wisag atong hatagan o pagtagaan. Kimatod pa maing uto, Brad na pag ko nagka-text kay sukad na wala ang Sky Direct naglisod na. O signal ang cellphone, great ko nila ni Nining Girl. Maata Nora ng Taka,
Meron dyan ang tulan, normal ang tulan, inig sandoy, pretty boy. Ini magkatipon inting Masyon, Alisyo, painting Matias Suwan, inig bida dan family of Inansagan. Gikan ni Dixon Mata sa may Katulayan, San Juan Sikihor. Kaya ang Sky Direct, kurang apil man ito ka, kuan sa kuan. Itong kapamilya. Ay, good noon, DJ. Asa napita na ay bakanti walk run. Kanara. Matod pa din magbisag. Good morning, pare. Greet lang ko ni Chris Sombrano nga maoy. Galuto o sa ako sis Rinalin Alaban. Sis Rinalin ako'y mo. Sa tanan na lang naminaw, pare. Salamat. Agi ka ni paring Mark Iban, basig na mukoy na po ne. Kaya, happy lang and happy listening to Francis Santisas, Akal Lagarda and friends, GM, Rivera Greatest Farm, Randy Artiga, Santisas sa Metro Manila. Thanks, DJ Bongs, and God bless. Salamat. Gadirta pikas linya mabisag atong hatagan o pagtagad, ilo may uto. Nawala. Alas 11:51 na yan. Sa kautuhan mga gabisag, may paglamoy-lamoy na. Sa itong nasuking tigmaminaw na nagamoy-lamoy ka ng mga orasa. Ando sa sunod na lingaw. Social distancing na gawin ng malindi. Sa Ampalaya, Malunggay, Turmeric, Tongkat, Ali, ug Ginseng Extra. New Prima Z Herbal Supplement. Ginama, gikan sa citrus seeds, still powder, malunggay, turmeric, ampalaya, o capsicum. Makaayo kin sa arthritis, insomnia, hypertension, diabetes, high cholesterol, kidney problem, Alzheimer, Parkinson's, impotence, dengue, UTI, ug
pang mga minor common illnesses. Prima Z&D Herbal Liniment Oil and Prima Z&D Herbal Rub. Antibacterial, antifungal, antiviral, and hemostatic. Mayo sa sore throat, stuffy nose, back pain, o bantang mga sakit-sakit sa panit. Ayaw kalinti ang inyong katambayayong alay sa maayong panglawas. Prima Z&D Herbal Corporation. Rapid booster! Nangita ka ba og vitamin sa hayop? Purga sa bulate sa gibitok nimong hayop. Nangita ka ba og pangpagana sa kaon sa imong hayop? Ang tanan nimong gipangita ani ana sa Rapid Booster ang gibantog nga Rapid Growth Formula for Animals nga puro organic, way preservatives ug way sagol chemicals. Rapid Booster ang kaepektibo sa Rapid Booster gipamatud-an mismo sa mga nakasuway ug nagbatasan paggamit niini. Ang regular nga paggamit sa Rapid Booster maghatod kanimo sa pag-asenso sa pagpamuhi og hayop. Unsa pa ang imong gihuadto na sa mga suking aggregate supplies ug pagpalit sa Rapid Booster sa pagbuhig hayop imong partner. Ang Rapid Booster mapalit sa mga branches sa Kanoy Agrivit Supply, EJ Agrivit Supply, Boysin Store sa Mutia, Akailar Agrivit sa Dapitan, Gerensos Game Foul sa Dipolog, KA Agrivit sa Polanco, ug Mapang Rizal, Cordero Agrivit ug Lablab Merchandise sa Rumas, Sata Agrivit sa Katipunan, Kung Store sa Putungan ug Norberta Store sa Sapang Dalaga ug sa tanan nga mga Agrivit Supplies sa inyong lugar. Zanorte Glass Aluminum Installation Services. Service offering swing doors, sliding doors and windows, frameless doors, folding windows, shower seal windows, curtain wall, shower enclosures, glass, showcase, aquarium, hold up in fiberglass, and window grills. Zanorte Glass Aluminum Installation Services. Home managed by Mr. and Mrs. Lucino L. Dante. For more information, please contact telephone number 065-212-5172 or cell phone number 0928-682-7095 or 0925-678-9042 or 0936-633-5596 or 0917-726-6425. Zanorte Glass Aluminum Installation Services. Located at 038 National Highway, Santa Filomena, Dipolog City. Zanorte Glass Aluminum Installation Services. Ang stomach ulcers, patambalan pinagi sa dietary modification, healthy lifestyle, o ang pagtumar sa Shane Herpes Capsule. Sama sa gibuhat ni Ginang Carmelita Amante, 38 years old, gikan sa Purot 4, Laman, Siyudad sa Osamis. Tulog katuig kapin na gihasol sa ulcer. Maghapdos ang kuto-kuto, paitang baba, o dili ganahan mo kaon. Pero sa diyan nakatumar sa Shane Herpes Capsule, huwag tang ang yang ulcer. Sakit ang koto-koto din. Huwag ka na makaon. Maghapdos. Ulcer din. Kanabitang mo dig up ko. Pait. Karon nga nakatake ko sa Shane Herbal Capsule. Ang kasakit sa akong ulo, sa akong kuto-kuto, nawala. Ayun, ang akong kaon karon, gana akong kaon. Salamat ko sa Ginoo nga nawala ang akong ulcer gumikan sa Shane Herbal Capsule. Diri sa Dipolog City, ang Shane Herpes Capsule, mapalit sa Chili Pharmacy, Lakaya Street, Rewards Pharmacy, Ranillo Street, Quezon Avenue, o Rose Pharmacy, Rizal Avenue Central, Dipolog City, o mapalit sa tanang farmasya sa inyong lugar. Aniya nga ang naging bago, naging epektibo ng mga produkto na makatabang sa iyong problema sa panglawas. Prima Z&D 18-1 Coffee, ginama gikan sa ampalayan, malunggay, turmeric, tongkat, ali, o ginseng extract. New Prima Z Herbal Supplement, ginama gikan sa citrus seeds, pill powder, malunggay, turmeric, ampalaya, o capsicum. Makaayo kini sa arthritis, insomnia, hypertension, diabetes, high cholesterol, kidney problem, Alzheimer, Parkinson's, impotence, dengue, UTI, huwag pang mga minor common illnesses. Prima Z&D Herbal Liniment Oil and Prima Z&D Herbal Rub. Antibacterial, antifungal, antiviral, and hemostatic. Mayo sa sore throat, stuffy nose, back pain, o bantang mga sakit-sakit sa panit. Ayaw kalinti ang inyong katambayayong alang sa maayong panglawas. Prima Z&D Herbal Corporation. Ako di ay si Mary Jane, taga Kauswagan. 34 akong edad. Kung gibati, dili ko katulog. Usahay, mawala akong gana sa kaon. Dayon, gabi, ni katulog na ako. Magsigi kog mata-mata. Dili ko katarong og tulog. Usahay, maglabad akong ulo. Mauto nga ni testing kog palit. Sa una na kong tumar, once a day lang na ako
Wala ko'y gana nga mukaon. Karon, mutultol naging kong kaon kay gutom naman akong pamati. Ang Meganox, okay gid siya. Ang Meganox capsule available sa tanang butika ug niining sibihan. Para sa inyong mga pangutana, text o tawag sa 0917-816-4136 o sa 0939-216-0229. Aniya na ang naging bago, naging epektibo ng mga produkto na magkatabang sa imong problema sa panglawas. Prima ZND 18-1 Coffee, ginama gikan sa ampalaya, malunggay, turmeric, tongkat ali ug ginseng extract. New Prima Z Herbal Supplement, ginama gikan sa citrus seeds, pill powder, malunggay, turmeric, ampalaya ug capsicum. Makaayo kini sa arthritis, insomnia, hypertension, diabetes, high cholesterol, kidney problem, Alzheimer, Parkinson's, impotence, dengue, UTI ug ang mga minor common illnesses. Prima ZND Herbal Liniment Oil and Prima ZND Herbal Rub, antibacterial, antifungal, antiviral, at hemostatic. Mayo sa sore throat, stuffy nose, back pain ug ang mga sakit-sakit sa panit. Ayaw kalinti ang inyong katambayayong alang sa maayong panglawas. Prima ZND Herbal Corporation. Luya! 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 Magkatarong pa ba ka o trabaho ana? Unsaon na lang ang atong pamilya? Ayaw pasagdi nga ang lawas magluya. Power Cell Suya Coffee. Ang enerhiya nga naas malunggay imong makuha sa Power Cell Suya Coffee. Power Cell Suya Coffee. Ang kape nga makapa-healthy. Power Cell Suya Coffee. Rich in protein, no harmful ingredients, and instant energy drink. Power Cell Suya Coffee. Masarap. Araw-arawin. Good news para sa kanang mga taga Dipolog City ug tibuok Zamboanga del Norte. Ianian na sa inyong lugar ang Easy Kill Really. Easy Kill Really. Di natanyag sila karon sa pinakaubos na presyo sa yuta na pwede nimong katukuran sa imong kaugalingong balay. Maanggo na nimo pinaagi lamang sa monthly installment or cash. Easy Kill Really. Easy Kill Really. Bisitahan na ang ilang opisina na naanaymutan sa may kaning opisina sa DOH at tubangan sa St. Vincent High School, Dipolog City. Easy Kill Really. Easy Kill Really. Kung sa kagiulat nimo, tawag na or text sa cellphone number 0909-452-1024 o 0953-328-2386. Pangitaanan si Miss Aneda Marabi para sa dugang kasayuran. Easy Kill Realty. Easy Kill Realty. Ang tubag sa imong problema sa yuta o katukuran nimo sa imong kaugalingong balay. Si Joyce Benita, nagamakilala, nag-inom og MR Herbal Capsule o MR 6-in-1 Coffee. Natabangan siya o ang iyang mama sa kinabati nga insomnia o constipation. Ang gamit sa kuya, uy, kuan ba mo? Kanang umang lawas mo trabaho. Kaya hindi ba natin si mama, yung ako. Kanang yung insomnia, gusto yung ikakatulong. Yung mga palasip sa lawas, mag-dito. Patulog naman. Kanang constipation, kaya kuya, mga tambalan din sa ba. Makabawas na kuya, kasi maproblema dyan. Dapat kaya. MR Herbal Capsule. Ang MR 6-in-1 Coffee with collagen at spirulina. Proteksyon mo, resistensya mo, buhay mo. Ang MR products mabibili sa mga butika. Paniud ko na! Andama na ang mga plato, kutsara, tinidor o mga baso. Kay maniud ko ta, uban ang atong pinakapaboritong mga awit. Music Bisdak sa paniud ko. Music Bisdak sa paniud ko. Basta mga hits, back to back, diri sa Bisdak.
Di Polo, oras mga bisag sa programang bisag sa panimuto alas 12:09 na yan. Sa kautuan mga bisag may pagawin lamoy sa tumasuking tigpaminaw. May pagpaniuto sa tumasuking tigpaminaw mga bisag. May uto di ay. May uto sa tumasuking tigpaminaw labi na sa Christian and Claire Litson Manap. May uto yung tanan niya. Labi na diri sa may IMT Meat Shop. May uto. Sa tanay mga nagkatunin na to, labi na sa may Merkado Publiko. May uto yung tanan diha. At masuking dig paminaw karon. Kutob sa mga minaw karon mga viewers. May uto yung tanan diha. Labi na mga viewers, mga OFW, mga bisag, may uto yung tanan diha. Alas 12 just na yan. May uto, kuya, pa-shout out. Kay Rodel Turida. Ngalab kayo nako from Liami Niaga. Okay, salamat Liami Niaga. May uton yung tanan niya. Kotor sa mga viewers nga naka-view karon, may uton yung tanan. Sa tanan mga naminaw karon. Okay, dito tapikas linya mga kabisdag atong hatagan o pagtagad. Hello, may uto. Ano ito kisama ni? Asa ko yung kalaga niyo diha? Maglit ka? Sige na padayan. Okay. Salamat sa pagpaminaw niyo diha. Kaya alas 12:11 na yun kinamang programa itong kaninyo sa Jimmy Copra Bayer. Ang Jimmy Copra Bayer mo palit og Copra og uling sa magkatarunganon nga presyo. Aramay mo tang mga bisag sa may poblasyon na yung mutya Sambuanga del Norte mga bisag. Gipanagiya ka na ni Honorable Jimmy Ponce Basong o ni Madam General Basong ingon na ito kaninyo sa Rapid Booster. Ang pinakabago karon nga animal feed supplement alang sa mga kayupan. Kailan ka na isip Rapid Growth Formula for Animals. Ang Rapid Booster mga ibisag magkatabang sa mga binuwi ng mga kayupan. Aron nalimudan ko mutambok mubuga at mga baboy baka kanding kabayo kabaw. Ang Rapid Booster available na sa mga aggregate supply sa inyong lugar. Ingon man na ito ninyo. Kini mga programa mga bisag sa Meganox Capsule, the most superior antioxidant. Mega Body with Meganox Capsule. Ingon man na ito ninyo sa magkantas tailoring and tailoring ng masa. Ingon man, Rollerata Hardware na maliga sa mga construction material. Sama sa alublak, simento, kabilya, plywood, sinlansang, balas o graba. Rollerata Hardware na may utang sa may barangay Marapong, Sirius, Minya, Sambuanga del Norte. Yung mga tumugadiyo sa Balita Herbal Product, Baliti Oil mga bisag, na may gamiton labi na kung ano na kaya, rayuma, arthritis, mga pinakan sa mga malalang mananap na tunog kaglansang alamre abang pa mga tayo o yung mabutan. Gamit ang mga bisag o Baliti Oil mga bisag. Inuman kung ano na kay kator-kator sa mong pamanit, budi korikong alap-apkas may gamiton ang Baliti Oil mga bisag. Ang Baliti Oil may gamiton labi na kung napian ka diha, nabuyagan ka, may gamiton ang Baliti Oil mga bisag. Okay. Amato na good uto dong pons, great lang ko sa Friends, Radio Vista Friends Club. Sa amin pa si Simple Girl ni, sa may Isis Pulang ko. Okay, salamat na Simple Girl. Sa may Isis Pulang ko. Thank you so much. To Lele Ros Umay Marino. Thank you so much sa upper viewing ni Anthony Katanman. Thank you so much. Okay, matod pa. Pa-shout out DJ. Minahal ko siya. Kay minahal ko siya. Pinaasa lang ako. Okay. Nga naman pinaasa lang ka. Pariya mo ni DJ Mike. Si DJ Mike nililongay kay kaagi ba yan eh. Kadaghan na yung tao ni Giinjan. Muna niya yung gitawag mga kabisdak nga. Ay, nakurindihan ko gamay Muna gitawag na mo mga kabisdak si DJ Mike nga. Ang DJ na lagi sasaktan at laging iniinjan. Alo ay kay kaagi. Pero mabot na ang panahon. Lantaw ni mo ni si DJ Mike, dako mo po buna. Pero maulig basta babae nga dako buna, bantayin na lang na ninyo, mauna na. Tinood na, basta dako buna,
Kaming mga lalaki nga nagkugbo na, alam sila. Alas 12, 14 na yan. Sa kauntawan mga ibisaga. At natapikas linya, hello, may uto. Ay, may uto, kisa man eh. Sleeping Beauty, asa na tanawan? Asa sa? San Roque Rizal. Okay, so tuwing kalagin mo diya. Muglit ka. Sige, padayon. Salamat di kaniya sa pahingalan nato Sleeping Beauty. Shout out ni Mama Nining DJ Pons nga nakadungog siya sa imong tingog. Open din siya sa radyo. DJ Pons ang nagret si Nicole Gindoy from Pungulan, Rojas. Okay, salamat ni Nicole Gindoy, DJ Pons. Ay, doon pong great lang ko. Sa akong Mama Arlene o Papa Nistor o sa Dimpaso family o Caldusa family. Greetings from Ginilin Dimpaso. Salamat. Okay, salamat ni Mada Ginilin. Ginilin Dimpaso. Okay, doon sa pikas linya mga kabista kilo may uto. May pagpaniuto. Okay, nawala. Okay, mga kabista handos sa sunan. Laing lingaw mga kabista. Dito magpakiog-kiog sa programa nga Bisdag sa Maniutawan sa mga dusay sa naman pangakalaay dulong pungga.
mga radyo bisag di Polo. Oras mga bisag sa programa ang bisag sa panimunto. Alas 12:28 na yan. Abi na kung oras na. Wala pa man di ay. Nabukog naman ko. Okay, may unto sa tanan. May bagbaunto. Kami rin nakalamoy na dyan may gamay. Pero may swerte. May tarot pa dyan sa akong aliganggag ng bukog. Nakapan mo pa dyan tubig. Tanawa lagi. Kumbiyansa. Okay, mga bisag, may utos sa tanan sa tawa suking digpawin na. Tutong sa mga naminaw karon na may pagpaniunto. Ay, may pagpaniunto na niya. May pagpaminaw niya. Marcos P. Laurque. Thank you so much, Sir Marcos. Ni G-Lord de la Cruz. Thank you so much for viewing. Natanang mga nag-view karon. Ay! Salamat kayo, IMT Meat Shop. Salamat kayo ninyo diha. Abati kayo kung kaulaw. Ate ni si Jumar, mag-aambat pa dyan. Natural naman ang igrit mo kay kanang naminaw, good mo, di ba? Pero actually, kung kakuratan, murag gigibati po kung kay basta magkakita kung mga matsok ay nga lalaki, ma-aksyon usog ning ako ang paminsan. Kapag nakita na ko ni Jumar mga kabisa, kay anak ko, guwapo lagi siya. Okay, may papaminaw ay intimate siya. May uto nyo tanan niha. Maulaw na noon kay kumuglit ninyo. Pagpuyo mo ana ha. Salamat kaayo na lang. Salamat kaayo. Gaguan pa yung hato dire. Salamat kaayo ninyo diha. I am timid siya. Kay mga boys diha, mga girls. Sabi ng mga laki diha, mga matso kayo. Salamat kayo. Okay. Okay, matod ba, DJ Pong? So, pagkagret lang ko ni Renelin Apyag nga naghugas o plato. Si Divine Lenny, diri sa may boundary. Okay. Boundary Divine. May uto niyo tanan niya. Okay, dito tapikas din niya may visa. DJ request kong song. Maghihintay ako. DJ gretan ko sa uyab. Si Gino Awat ang nagret. Si Iyang Uyab. Dong Pong, salamat sa sunata. Gipaningot akong sakop kong sayaw. Okay, si Kunsyal. Okay, matod pa, may uto Dong Pong. Greta ko si Vicente Manolos. Nga gikapoy og darog sa akopot. Amo. Nga si Rosemary Solieta. O kang ati Nieves. Salamat dong nagret. Tatang Bulagaw din sa may Bakuyong. Okay, salamat. Kini magdaro mga kabisdak. Makinumdum ko sa akong kaagi kaniya ito. Nga maginadla, mangadlaw in taon ni Ogdara. Tibok adlaw mga kabisdak. Kanang adlaw mga kabisdak. Musilang na sa mong likod. Musalo po na sa mong likod. Ingon ana ang among sakripisyo kaniadta. Pero okay ra. Ay uban mingon nga kamao ba kung kamudaro dong punga? Sus Ginoo ka. Kung daro lay isgutan mga kabisdak, magpaguyod pa kuan ng kabaw kaniadto. Usahay o kapuyon ang kabaw, ako mo'y mo gunit sa daro. Ang kabaw mo'y mag-guide na ka. Ingon ana akong kaagi kaniadto mga kabisdak. Ingon ana, mao nang ingnon ko ninyo nga dili ko kabao mudaro, Ginoo ka. Okay. Okay. Dito tapikas din niya may bisa. Kilo may yung uto. Ay, may uto. Kisa man eh. Ay, kisa ni si? Kasi tinggilagan mo niya, Michelle. Muglit ka. Sige, pala yan. Sige. Wala mo sugta. Nanguyab ni ma. Okay.
May utopad. Okay, salamat. Kay alas 12:30, Tras na yan. Kay dito tapikas linya, hello, may uto. May uto kisam ni ma'am. So itong ikalaga ninyo na sa may likod. Sige, padaya. Asa ko niya song? Senyorita. Okay, salamat. Okay, salamat di ka na sa may likod, Sambonga del Sur. May unto niyo tanan diha. Okay. Sa may likod, Sambonga del Sur. May unto niyo tanan diha. Alas 12:34 na yan. Sa kautuan mga kabisdag, dalita pikas linya. Ato ang tayo na pagtaga dilaw may unto. Okay, nawala. Okay. Hello, may uto. Ay, may uto. Kisa man eh. Asa na tanawag? Ay! Nahutdan pa migbalite. Nasa mga butika. Nasa mga butika. Nada ni sa pre-wars. Nahutdan ka din sa station. Nahutdan. Okay. May balo na. Huwag na na-stack din eh. Okay, salamat! Okay, salamat. Gikan na sa may kwan. Okay, mato ba na ni Magbisaga? Okay. Hello, may unta. Hello, may unta. Okay, nawala. Okay, dito tapikas linya Magbisaga. Alas 12:36 na yun. Sa kautuan Magbisaga. Okay, hello, may unta. Hello, may unta. Okay, di ba matas na eh? Ano man eh? Okay. Alas 12:36 na yan. Ganito pikas, linya mabisdag. Atong hatagad o pagtagada. Mato ba, sige, dun ko katawa. Ano pa? Hello, may unta. Ay, may unta kisa man eh. Sa ito ikalagay di mo na Mary Jane. Padayan. Okay, salamat. Alas 12:38 na yun sa kautuhan. Okay, matong ba? Sige, di kong katawa, kuya. Ginoo ko nga nung kakatawa man ka. Okay. Malamon ba ng imong ngipon tanan ay katawa diha. Okay, matong ba? Idol Postag. Thank you sa budget nga tap pan cola tapan. Thank you sa buds. Thank you sa buds. Tapan ko sa
Gikan niya tangga. Gikan niya tangga. Atong hatagan o pagdagan. Okay, matod pa din man bisa ka. May uto. Okay, lo may uto. Ay, may uto kisa man eh. Asa rin tanawag? Aka, muglit ka, padayan. Okay, salamat. Alas 12:39 na yun. At sa kautuan mga kabisaga. At dirita pikas linya mga bisag. Kilo, may uto. Okay, niwala. Okay, ando sa sunaan na lingaw sa programang bisag sa paniutuban sa mga dusay. Sa namang pagkalaay dulong pungga.